Yan ito sa luto-luto no. Balik tag luto-luto kay ting snacks na pod nga oras. Okay ni ata latik ta og kamay no sa kap nga tuno gisagol o ang asin usang pugnet o sa iban kamay 1/4 sugar 1/4 o mga latik og naay unique nga ibutang na to ani kay naay kuan kanang tabliya kakao tabliya kanang ginaling nga kakao og tulo ka buok iwigor pud kanang lingin tulo ka lingin lang para pakulor o palami ra sa ato ang gitawag og choco rice puto. Okay mao na humana og latik atong kuan gipabugnaw nya bugnaw na atong isagol ani no aning ato ang humay nga giniling balig 1/2 kilo gibutangan na po ni siya og usang cup 2 cup tong tuno ang usa gilatik mo to gisagulan og kamay asin og sa chocolate o katong kakao nya kani isa tong humay gisagulan po tuno nga ika duhang parte ba duha mo to ka cup ang usa didto ibutang sa humay nga giniling. Okay klaro ba? Okay mao ni okay na to kay ato nang gisagol ang duha ang latik ug ang humay nga giniling nga gibutang nga 1 cup nga tuno sa lubi. Mao ni siya ready na ni siya to nang ihulma ani hulmaan na to papel aton gamit dahon unta kay hindi mo pilit pero kani di naman po mo pilit ni og mabugnaw na pero init pa mo pilit yun ni siya kay papel man ni siya no kanang paper cup asay nga lang para sa puto nga kanang mga presa kuan ba nga torta yung nana lahi-lahi po ni prasa na siya nga kuan mahal gina pwede po ni sa puto nga kuan harina no harina puto harina dili sa humay kani ato sa bingka ang ayo gid ani ang kanang gitawag og dahon sa saging no. Okay atong gihulma mao to ingredients na ritmo na to og ang lubi mao to ang lubi sa kabuok ra atong gisabuan og 2 ka cup mao to gitunga siya usbon ko mao na akong procedure ani ato ang giluto karon para makasunod gyud mo no wala lang ako na ma-demonstrate ninyo og tagsa ato lang istorya. Okay pero lami gyud ni kanon mga kaigsunan ko ani akong gihimo steam na to ni within 30 minutes luto 20 to 30 minutes siniguro 30 minutes luto na gyud na hulimo kayo ni maglapinig gyud na siya kailangan maglapinig ka ng pinig mamaak baka yung balay niya marang nabubuho o na yang porma sa nakuha ang puto pag buko na siya kung imong kanon kung dili po tamis kayo no kay ang media kilo wala mabuto 1/4 akong ibutang mga 4 ka gramo ra nga asukal parang dili tamis kayo no gilatik mo to akong gilatik o gipabugnaw gisagol ani okay mo to mo na ni ato ning steam within 20 to 30 minutes lang luto na ato na pong kanon atong ipang snacks murag nakaminus gastos tayo nga ani ba di ba dahil ra sa mamalit yun patungan pa dagko nagpatong paginansiyahan pa palit mo muna ko diri sa bagay po yung ginansya no kay di po kani manglingosyo tayo magsilbi way ginansya pero kung gusto mong makakaon nga parehaan nga daghan nga gamayan mong gasto pag sundan lang niya kung gihimo pero na po yung daghan mga pamaagi to sa YouTube pero gusto mong mutilaw ani nga dili daghagwan ba daghag mga ipanimpla nga dili makaayo po sa lawas nga lami po kanon di po ningog daghanag sobraan na po daghan ng mga ingredients nga wala panginahanglan kini ato kana lagi yung kuang yun ba pang kuan sa lawas nga di madaot pang kalusugan ba kalusugan pang kuan ba pang amping ba pang amping sa lawas ba nga di madaot no mo na ato adering tumong og tuyo nga nganong maghimo ta di tay malit kay pertin po ng ubang tamisa mamalita ng mga pang-display tamis sa bugayo makadaot way kuan gud ba mag kuan sa panamis nila gusto nila nga lami yun nga kanon lami po kanon ning tabang o di po tabang lang sakto-sakto ra ba plabi ra tamis kayo kadaot naman po na no di ba diabetic mga sakit ron daghan sa ato ang kalibutan. Okay magisonan o ano really na 2 layer na atong ano
duha ka layer ng atong hulma atong na steamer. Dali ra. 14 kabok pito-pito man 14 kabok mahimo na to sa media kilo. Di po yung dagko kayo. Okay, ready na. Makaon na tani ron. Nawa, mana. Tistingan na to og gungi. Ang tukog sa lubi og way mo pilit, mauna na siya. Kaon na ta kay luto na na. 30 minutes na pangniguro ba. Okay, mo na mo ni. Haon na ta og atong suwayan og kaon og lami ba. Okay, haon. Okay, dengan salamat yung pag-tanaw sa akong vlog, no? Bisag ayun ani ning ato ang content. Nagya po yung maka-cut on og kuan ni. Cut on og luto nga dili gastos kayo. Bitaw dagan salamat. Mo na lamig yun eh. May ra gasto pero lamig kayo. Para nako, no? Ambot lang ninyo. Suwaya sunod ng akong procedure, okay. Lawa ta na. Tak na siya. Dahon gyud ta ni pero ano lang, kaya naman po yung nani dahon, kaya di mo pilit siya pero bugnaw ni, di na ni pilit nawa, maglapinig na siya, maging lapinig ka nang magbubuho ba nawa, klaro, lami pero sakto pero lubi kasi lanay pasayahang kuan, kalami. Okay, dengan salamat mayong adlaw nga itong tanan, no? Yung pagsunod niya akong vlog yung nani na tani asa kay malingaw niya busog may gasto gamay ra. Daghang salamat mayong adlaw sa mga. Okay.